nga Puding. Palit kong like, share, subscribe sa isang YouTube channel nga Puding ug isang Facebook page nga Puding. Kayo mga lagad sa Ginoo no. Kay daghan ang mga panahon nga dili nimo mabantayan ang pag-provide sa Ginoo sa inadlaw-adlaw natong mga panginahanglan. But kwintahon kung ato nga sumahaw na basic lang na kaayo ang atong panginahanglan nun. Labi na sa pagkaon, sa atong imnon, sa ato ang ginagmay nga mga panginahanglan nun. Okay? Pero sa diha nga ato ang masabtan nga God will provide, dili na ta kinahanglan pa nga mag-worry. Nga naman, ginasaad na sa Ginoo nga God will provide. So ambot pasabot nga ang Ginoo nag-andam na sa tao. Nag-andam na og unsay panginahanglan nun sa tao. Pero ang gusto nga himuon sa tao ngadto sa Dios, kinahanglan buhaton niya ang iyang trabaho para sa Ginoo. So ingon ana ang ngayan buhaton sa mga tao nga sa pag-ingon nga God will provide, mag-andam ang Ginoo panginahanglanon sa tao. Mag-andam siya nga naman kay iya namang ginasaad, iya namang ginasulti sa mga tao nga ako magasangkap kanimo. Pero ang angay pod nimong himuon or angayan nimong buhaton maghimo pug kaglakang sa paghimo para sa buluhaton. Okay? Nindot kayo ang cycle. Okay? Nindot kayo ang cycle o pamaagi sa Ginoo nga sa diha nga himuon nato ang trabaho para sa Ginoo, daghan ang mga panahon nga dili nato pangayoon pero gihatag sa Ginoo. So ingon ana og ang Ginoo nay molihok sa katao. Sama sa kinabuhi ni Adan, wala na problemahan ni Adan nga siya makakita og pares. Nga naman, niadtong panahon na siya rang usa. Okay. Sa diha nga naghago pag-ayo si Adan tungod sa pag-atiman sa mga mananap or bisan unsa pa didto sa tanaman sa Eden nga sa diha nga nakita sa Ginoo nga walay kaatbang si Adan or walay kaabag, ang Ginoo nakita gid niya ang panginahanglanon ni Adan. So ingon ana ko atubangan sa Ginoo. Dako kaayo ta og bili, dako kaayo ta og papel para sa Ginoo. Kung unsa man ang basic nimo nga panginahanglanon karon nga mga adlaw, sunod nga mga adlaw or mas bugat pang nimong panginahanglanon, ayaw ka worry. Nga naman ginaandam na sa Ginoo ang tanan. Dili na ka kinahanglan magsiring-siring pa og asa ka paingon na ang Ginoo. Ang Ginoo mag-provide sa imuhang panginahanglanon. Mana og unsa man ang estado sa imuha nga kinabuhi karon kay lagi walang-wala og kinahanglanon kay nato ilabi na ang financial nga kabahin. Lisod jamo na. Pero para nato basic ra. Pero kay lagi wala tay kapalit mao nang dili ta makaingon nga basic. Pero sa diha nga himuon nimo ang desisyon sa pagsunod diha sa tumbuhi nga Dios, trabahoa ang trabaho nga gihatag sa Ginoo. Kay trabahoon usab ang trabaho sa Ginoo para sa tao. Mabuhay tayong lahat. God bless. Bye-bye.